Mesiyas kami kanimunahan handog, ikaw man ang paglaong kanamumang luwas manunubos. O manhika ang kangit ngitan sa yuta, ayag isa imong grasya. Umanhika Mesiyas kami kanimunagandum, ikaw man ang paglaong kanamo magluwas. Kanunay kang ihidlaw sa nasunog manalag na umalipa yung adlaw o langit noong suga. Ang kangit-ngitan sa yuta, ayag isa imong grasya. Umanhika Mesiyas kami kanimunag handog, ikaw man ang paglaong kanang